Simultaneous earthquake drill gipahigayon sa Cebu City Hall nga gisalmutan sa mga kawani. Atong sayron ang detalye nining report. Una nitingo ang sirindayon inanay nga nagawa sa mga kawani sa Cebu City Hall building. Nakanta cover and hold sila nga naglinya padung sa mga designated evacuation area. Samtang nakapisto usab sa ilang incident command post ang mga responders gikan sa CCDRRMO. Pagkataon, nagpahigayon sila og risk assessment sa building o gipangluwas ang mga naangol kuno. Gialalayan nila ang mga naangol padung sa mga medics nga maoy nag-atiman kanila. Ang kalihukan gabahin sa nationwide simultaneous earthquake drill nga gipahigayon. Nagmalampuson ang kalihukan na pangihulagway ni Harold Alcontin nga doon na pagkinahanglan nga palambuon sa sistema sa pagpabakwit sa mga kawani gikan sa building o galing adunay kusog nga linog nga mahitabo. Ang sugbo, apil sa nakasinati o grabing epekto sa linog ni atong tuig 2013. From 1 to 10, siguro I give sa ato ang drill mga 7, no? Kasi dati parang hindi pa nila masyadong maano yung ma-execute nila yung pag-evacuate at saka yung pag-cover. Ngayon, nakita natin paglabas nila, nagka-cover din sila sa ulo nila. So, ibig sabihin nakukuha na nila unti-unti yung ano natin, yung execution ng earthquake drill. Sa pikas bahin sa Mandawi City, gingusgan usab ang pagpahigayon sa drill sa nagadiyang edipisyo o istruktura. Lakip sa gibansay ang shelter facility sa syudad kundi nagpuyo ang kabataang gipang sagop sa mga social workers. Gibansay sila sa taga CDRRMO nga masayod ng daan kung unsay buhaton panahon sa emerhensiya. Kauban si Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.